Buntis Handloom Sinamay Weavers Association, gilangkuban sa 50 ka mga membro, gitukod ni adtong Mayo 6, 2015 sa Department of Social Welfare and Development, pinaagi sa Sustainable Livelihood Program aron maghatag og skills training sa sinamay making. Tumong niini nga makatabang sa mga benepisyaryo sa gikinahanglang kaalam ug kahanas sa paggama ug taas nga kalidad sa produkto gikan sa abaka, makat-on sa saktong paagi ug pagdumala sa negosyo, ug unsaon aron regular nga makakwarta. Ang matag membro makamugna na karon og 30 ngadto sa 50 metros nga sinamay matagbuwan nga mokita og 2,700 ngadto sa 4,500. Ang ilang kita magdepende sa ilang nagama nga produkto. Kung taas ang oras nga ilang magahin sa pagla, mas dako usab ang ilang makwarta. Sa pagkakaron, ang mga membro sa asosasyon dili lang makagama og sinamay, apan lakip sa ilang mga nahimong produkto mao angkaw, bag, barong Tagalog, pouch ug sambra, kinaagi sa product development training nga gihimo sa Department of Trade and Industry ug sa Fiber Industry Development Authority. Subay niini, plano sa asosasyon nga pupalit og dugang 5 ka mga handloom nga ibutang sa panimalay sa mga benepisyaryo aron mas taas nga panahon ang ilang magahin sa paghabol. Gawas niini, ang mga benepisyaryo nangita usab og paagi aron makagama og laing mga produkto nga mamahimong buhaton gamit ang abaka.